So, mana ni. Ready na sa kasalitery. Hi guys, magandang hapon. Karon day guys, niabot na dari ag guwapa sa ahang hair. Nagpa-service naman day ko guys o paado sa ang buhok dari sa kwarto. Dami sa kwarto guys kay grabing kainit sa gawas. So karon tanaw na tagang sa formal naong nahadaning mariba na ni ang buhok. Thank you sa sponsor des ang hair para sa kasalitiri. Kailan tire. Hi guys! Good afternoon! Daday si Ma'am Rosabel. Nasjay ka nang sa ganun ni. Asa to yung kay Ma'am? Salon. Promote Maniko. sa salon. Tan Manico, Valencia, dya. Nag-service rami dari guys kay kanila ging ano. Bantog biya. Kay kami ra lagi dari guys sa way tao. So kinahanglan pa-service mi kay di mo pwede bizaan dari way tao guys. Utang ning pagwapa ha. Grabe ning pagwapa kuno sa. Utang di ay. Asa ko sa kanani ko ana ma? Ka ano ka tong red key? Kanang printeran. Katong gana day? Unan sa Leon Hospital ng kanang nay ano. Oo, red. Oo, kana. Sa ay ikaw na bahala sa color ha. Doon silang hindi ba? Dinara? Di na ta kanunay. Ning gikuan na riban ni pero dugay na kanang gipoto di man sila nga kani kuno mo pariban mga cancer kuno. Basi ganahan ka mo ba dito mga mga promota tagalan day no kanang mga gamit sa pangriban. Maligja man na. Unsay product niya? Sa kani pa ni maday na bito tagiya bito na sila dimili Cebu. Ilahan na. Siyang ante. Mo na isang baligja. Kani mga panggamiton pa sa buhok. Ang sa dayon jo hadi asa mo asam di mo kumpra ana. Keraban. Day. Katutikang kang kadiha. Di mo ito nag-anak ko. Hindi man tayo na ipariban ni ang buhok. Pag di malayda ni kay white hair ano nang kakuan. Tagas na anja. So lain pa rin nga niya. Itong mga tintagkasal dya. Gatong buhok nagkalkag. Naman diyas ba at bang bagong abli? Akin sana. Dati kong bus na sa agna. Sagad na tagyana. Ana ang tako. Diya. Diya. Bayot man. When coordinate ako diha guys, manhara kung dada na las at bang danin lagi ni bagong nagbukas nga salon, diya problema kayo lagi mabilinda ni way tawo na nga pas nagpa-service na laman sad mi kay wa may mabilinda ning bay. Nauga na yun. Okay, ganun na kang bunali. Basaan ko kay na with color man siya. Lami ko no kagkuan, service sab niya snim pa. Oo ba? So yan nato kay rom suki na kanang. Asa mo service ka bisa kasa? Dili ra. Dinila sa Valencia. Dali ka kay istoryahan, marag Tagalog lagi. Manila. Manila Ang ka. nag-recommendad kasi nimpabat si mahabang buhok. Kanang sekretary sa Maniko. Amigo mi. So na kay dagang tawad sa mong salon. Wa kami nang duha. Sarado to ron. Sarado. Wala na di ano. Kay ugma duwa po ang gusto mo kay mga nakaano man ako ng sadyo. Sadyo. Di ilan dyan ka nang murag. Tagalog. Ipakazo makamao Bisaya ka sadzo. Pagapa ko na ko guys kay arong magwapa po tayo nagkasal. Kisay kasama. Kamangod. Ay, gusto mo na diha no? Tapos ko pa hinungan ang ko ano. Sa darapit sa right side ba padung kag tagbilaran? Bukid. Mutipas pa? Di, bukid side. Hanggang Diri sa bukid side. Sa right side ay. Nanta kay Gcash ma'am. Kay Gcash ma'am no? mag ano pa ako.
Kaya naran ta ko Gcash ba? Gcash antay i-bayad ni ko magpa-cash out na naman ko dya. Oh, so ito na lang na mo ha. Oh, ay di kay mo ato mail ni amo na lang magyagi sa mga kuan. Ito bilaran. So yagi na lang na mo ato. Ang sa tuingan, may lain siguro sa luna na. Ay guys, alagang guys sa kaskurtina di ah. Crab. Tingnan ka ang crab, minsan ka na sa kurtina oh. Cute. Hi guys! Salamat sa ang sponsor sa ang here. Salamat Kadzo. Okay, dapat sila ang buhok. Kunja. Oh, sakit man din yung pariban. Babad sa o. Banat-banat. So, mana ni. Didi na sa kasanitary. Hi guys, dali ko sa taasin sa kakuha di mong palantawon dari sa kuan sa kang imim nga na humanja tanawag dagat guys. Mura ba yung super pire kay yan pang kasabit-sabit ka panahaman. So karon di guys nas dyan dari ni uli inja kanang na ay nagkukuda ni bata kay murag na something jud siya nga wag ito ano murag di gibati gan sa ba. So nasa na guys daligo nagpabugnaw tortos ubos. Muli kaya sa dari guys, ganahan si Jaog kanang atos dagat si magtambay. Pero na ako'y na kuan ni Jama ka-feel ba sa tag nagibati natong anak. So marinig taas guys, napatanawan mo na no ni kang MM na nakuan na sana na islaban na ag-atep. Diya guys, to dyan to nagpalutaw-lutaw dato sa kon basta kay muli na sa dari ari dyan si dari sa dagat yan na si Janja tataod guys musa ka na po na si Zakay na si Zay ka ng online classroom dyan di ana di nagkuan nakakuha di dyan ka ng kinasang sisiko no guys sa kilaw-kilaw nag-idya mabuhi lang kuno sa kanidin tanawa na patakita pa kaya guys tanawa guys sa guys nabuhi ko na sa daplig dagat nang huwag na ito sisi sa mabuhay na ka din Basta na yung suka. Kasi nagamat na Ganyan. No, dyan suwa guys. Sisi na na. Sa mga dahat na ha? Clams na. Sana? Clams. Oyster. Oyster guys. Sudah pelik dagat. Kuha na sisa. Nanay kang dagat dito. Buhi na ito sa hira. Yung saan mo na. Nang sa usa. Hindi ang dagat mo. Ha? Hindi ang dagat. Init no? Init Init na. naman. Pwede mo na high tide po. Hindi ka na inaligo ko niya. Yung mga bata. Enggak. Macam. Uy, madunggan ka na. Ay, tudlo. Ja guys. Naklase na si Ja. Nasa online classroom ja. Kani bata marag na something dani ko dyan nito gana kay ako maka-feel kita inahan maka-feel man ta guys. Tagsanay sa muli dani dyan. Tinga ko ron kay kung siya ka nang aran dyan siya ka seryoso siyang pag-eskwela. Ja. Karong time karong adlaw guys na day si Jay klase sa online class. Man siya nga I feel na siya nga nasa Jay ba nagawa ko kaya tong niagi bitaw dyan nagdamgo si Ja o kanang basta katong ang gi-vlog atos niagi mo na nagawa ko dyan kaya maglain sa ahong kita kay kailam tas ang anak guys una ay murag na atay ma-feel nga something lain na baring nagibati kay di magsaba kay madlik pa sag mag-uo kuno ko man sa sang gisukit-sukit nga maglaan lang karon na guys isang mata guys ang na feel nga lain sa murag na sa gibati nga wa jud nagsaba na mo. Burato ma'am. Burato ma'am. Present banak ma'am, banak. Asa ka dyan? Hi guys, ini ko sa sigranduyan ko dari sa taas dyan. Kaya dati kay hangin man dyan, makita pa dyan dagat.
Diya guys, ipatanaw din ni Ate Nana, ipatanaw din MM si Ate Nana dari sa isang taas ug sa dagat kasi ikag jud kuno sila guys kaya ring tinawag dagat rong panahon. Naa jud. Iguman sa bagat na, ingani na. Katong vlog di sinagi. Kanina grabe nagkatagtaw diha. Ganina to, daghan kang tao, murag nang nagparty. Diya guys, salamat ko sa kang Ate Nana nga pagumangkon day guys nga nasa Canada kay secret at kanang viewers day kuno namo. Salamat ka Zoom ma'am. Nga nasa Canada. Sige di ko sa tanaw sa kanang kuno po sila mo tanon ni ma'am. So karon nag-video ko lang gibidyohan. Pasensya na jud ka ma'am magibidyohan kay ang ibidyohan ka makadungog pa sa jang tingog. Natingari mo ko to one time na vlog si Florabi kay hala, wala siya tiyan lang mo jud to. Yan ako dyan. Ingat pag ko. Di ko yung itawag na pansitan. Awas sa pag sa TMs dyan di ba? Diyan sa TMs yung bitaw nang yapon siya dira. Samo ka eh. Nalibok me. Diyan di chat ni ate. Ate Lina dyan. Huwag bitaw di chat kung kunin mo te. Ate ka na nakita ka na mo sa vlog. Nga na. Yan mo na to. Sige na may tanaw. Samo ka eh. Malingaw me, updated bit eh. Ana lagaw mo na, tas nas Pinoy Big Brother ay nakita ang takadadlaw. Oo, kay mura man po yung malingaw arin eh, kanang magtanaw-tanaw gali sa Francine, mga vlog, di nga, kanang mag-video ra sa Tagbilaran, mana. Bimingaw dyan. Oo, kay mura magmakawa sa kamingaw, di dyan, mura kag ka na mag-feel at home ka, nga magtanaw ka sa video, kay hala, nana, di mo na, hala na, bago na kuha, di nana. Mao di ay masijag tan okay mingaw di siya sa Tagbilaran, mingaw sa Balinsa mo di ay. Sa Bohol, lingan na. Wala sige may tanaw vlog. Unja mo to nakitan ka ra mo. Luoy ko no kay ko tanan katong gahilak ko pag uli nimo na. Kailakon ko nanawa na mo sa TT. Ay expensive ka naman. Nakailakon si TM sang hilak siya kay ningaw man siyang natiling na kay mulit na sa kaptip ko. Lain na tanaw na to eh. Kay GG. Nga nagilak si TM. Ay nako. Aligri dyan mo imong birthday, di ba? Sa mukha taga-ano nang no. Oh, iyan ko lang. Mura ching gadi po si Ate Ems, oh. Cute kayo ang mga flowers ay mga bata. Naikag dito yung, oh my God, agad yung pagkaon na lechon, na namin sus, ginoo. Wala di litson diha. Mahal ang litson diha no. Ang sate, Mahal ang litson diha. na-lechon direte pero laig lasa. Kaya sa oven pa, dili nang kanang normal nga kuan. Dili tuyong kay murag basta summer dili kaya may fire ban kunya ug winter di ko ka pwede sa gawas kay now murag usually sa oven nga kuan. Kain pag lasa dili pareha sa Dili umot gid ba na no? Mm. Ngay nasa ipak. Auntie, belated happy birthday. Thank you. Mo lagi ke birthday ko no ay. Wala na expensive diha. Ang sa ate lisod ka rin kwarto kay banha ato di ko kaduo. To adis gawas. Wala sa mga tong niya. Nga alas 10 na. Nati, ari ti sa manglaag di kay kadlaw na may mumuli. Kulawa ba? Oh, ug man kay day off man ni gikan man ko ni duty og 5 nights niya. Day off ko ugma. So wala na. Mao di ay. Ug gikan ko ni night ni maglisod pa og tug bitaw, maglisod ko adjust niya. Madyo ni naglagot sila kay rong daghan ni gamata pa. Kay ko kung may bisita, mga tug na sila tanan ako magmata ko Kagabi pa. yan. Durag daanan sa Mao. Imong anak ko pala itong imong anak. ang anak matug na te sila Frenzy. Ako ray magmata usakay kay di pa ko makatug ba kana daw mata nga di matug sa gabi. Mao Kay na. lain man ti kay usog-usog 5 nights ko dyan next week kay mag morning na pud ko. Sus Ginoo no. Kay mangga mani hala. Kaya maikat pa ko. Sige na dyan ka mga mais, mga kuwari. Hindi, tatawa si Ate Melody. Paikag na po no. Tatawa di. Sige na ikat. Mga mangga yung mangga mo siya magkakaon di ay. Mga prutas, di ba? Mga kanang wadari. Bisog pangitan.
Nakikikuan tayo sa ato mga Bisaya. Yeah, you know, eh. Ipalit ko mga Bisaya. Ora lang at Paglalaki na magkati. Muna ang ganahan ituslog asin. Unsay asin akong ituslo bagoong. Ay bago. sa kanigo na yang kuam. Uy, ginoo ko ti. Bakit na gana dai? Ang dagan man kayo. 75 ang kilo. Pakatuwa sino? Mm. Sa ng kilo? Usa na lang nabilin. Grabe. Akong gitigom-tigom. Ay, naku. Ay, naku. Gabi ni palit pa jud kog buongon 110 ang kilo. Ulo, ginoo ako. Pagkarinig kay tag 37, mga 88, Tansa. mga 300 kapit pesos. Tigo sa buo. Ha? Oo. Ang Buongon? Oo. Mahal niya po. Gamay pa, Jod. Ay guys, mga deta og kuan og limong sitong dagko. Utin sa Ah, ito. krema. Utin sa anak ni. Patay ko chili yung ano. Sitong dagko. Kaya dari? No. Wow, katong blue. Dari kanya rin, no? Katawag ko diha sa Canada. Anong bugnawar ba? Iinit man ano man sa ligikan. Kasubas ko. Subas ka daw? Hmm. Buin lang subas ka daw patilyo. Nabuhat sa init. Nastumoy sa lamesa. Hindi on man na init. Na napaak na. Ano sa din guys kanang hibot ko no. Sige pa. Isira ang bultahan dyan. Igawas na oh. Ali Bartel. Tanawa ko no dyan. Alibang ba dyan? Kinaglaan na ba ng tiyan ana? Na, ini nga. Asa? Ah, laging ikuan. Pagpagpagpag. Sa kwarto? Sa sod? Kaliportan sa dyan. Di bultahan sa kwarto ba? Isira. Portan kwarto. Sarang siguro. Balik mo sarap pagkakas ni mo dahil. Sira nga gikan na ni gawas. Ah, sarado na kay ka na ning gawas. Ano sa istorya nimo? Sa tawag din ko sa among kuan, secret. Ito ni battery. Ma. Battery na daw sa classmate. Secret viewer sa Canada. Ang taginana. Sa nga na to day? Ni Risa. Mirisay, ma'am. Salamat sa always watching sa PBB House. Panyad ni Milita. Tugan pag amang yung taong views. Makalaway man day. Tagpila galing buka ni. 130 ang kilo. So sa kakilo kung tulo ka buki gud naman. So ano matigas sa gabi. Kamu kan kanin dyan. Kag mani. Pangbuhat sa mga tao ari ba? Bisa man day. Ano? Naman na. Manamig tabi tayo sa ako itawag nimo.